Whoa, people! Yes, today is the day kung asa ang grand opening sa Camp Willis Jeep. And hayag-hayag pa lang karon, so nag-prepare pa lang ang tanan. So actually, nani sa San Isidro talaga bukid noon. Kung makita ninyo, puros ni mga rabiran, mga 2 hectares. Tapos sa tunga dayon, na dito ang park itor tamo karong buntaga. Alright? Burn! The fin burn! Sir Steve! Oh, kumusta? Okay lang? Beauty. Beauty, so pwede? Pwede. So, Pang pamilya, pang sports pa. okay ra, so lingaw kayo. So pwede ra mag-ano dali. Pwede ra kayo. Sa klase nga biking nino tawa ni? Enduro and cross-country biking. The body that's coming straight up from hell and drop it out the far course and way. Cause I tried to do that. Now I'm black and white, but my colors still shine. Ana, kita kan beri klase sa bike. Yes. Lahi po tong tricycle niya, lahi po to siya. Lahi po to. Alright. Sa mismo, sa tunga. Alright. Sound system. Na playground sa mga bata. And karon nag-set up. Actually, na convenience store sa tunga-tunga. Tapos karon na nag-set up stage. Yeah, this is a concert, baby. So first gig ni sa Piaok Band nga out of town. My guitarist baby Balmarts Joe Romantico may gala. Hi. Okay. This is our first concert na outside sa Cagayan. Sa concert yun. Master Pop kompleto na. Wow, celebrities, DJ McCoy, Maria Pilingera. Okay. Og si Oka nagkaon na diretso yung sigida. Snack mo brad, snack mo brad. So imagine this, park tunga-tunga sa Rabiran. O di ba? So landong, way problema. Atong konsihal Roger Abaday, boss. Yeah. Sayang lawan ako nakitang video kaganina nga nag-drive siya sa Willis Jeep, pero Oh, master very kay siya, master. Pero nakita na ko bro na kay skills ha. Oh. Ano man, Ang una ano pa ka na mo drive na? Ang una din ako natunan yun sa kwan, sa pag-drive. Ang kwan yun, EPC, ang tangkidigira ba? Kana bang kwan? Tangidigira? EPC, armor pressure ka rin. Muna akong una natunan, muna ka. Okay. Di ko man. Mo din ganina wa ka madlo sa mga pita. Pero imong misis murag halos ka luksohon na. Okay na siya. Nara ang iyang misis nga action og lukso ka ganina. Pag drive.
habang sila tanan kay nag-set up nag-testing usapod sa ginabutang karon is ila pong awaton ang katong mga 1940s na mga kampo sa mga military. So kung imong makita, na yung mga logs. So diri sila maglatay-latay. Okay? O ganay mga bata kanang kita mo anang burag. Ana kat. Ipa-experience mo na sa ila ha. She was afraid to come out of the locker. She was as nervous as she could be. Kailangan ni sa mga bata, dalunin niyo yung mga bata diri para maka-experience ng mga latay-latay, mga dagan-dagan, kat. Kay sige na lang gadget ang mga bata. Munang kailangan na sila maka-experience pod. May gabi ka natong tanan! May gabi! Ang dili mo pakpak, tubuan o kadid! Pakpak yan sila. Ay, wala ni pakpak. Ang dili mo pakpak, tubuan o gunin! Di 8, di 7, di 6, di 5, di 4, di 3, Oh, yeah. di 2, di 1, imbita na Easy. hahay pagdalay. Yes. Apa dia? Magbasol na! Magbasol na! Do re mi do re mi ho. Hala. Thank you very much. Mga igalang. Asa ka po, Pi? Relax, easy. Iba! Long, la long story. Uy, umano na niyo, oy. Iba. Ano? Ay, la, long story. Thank you po. Sa mga niyan, hindi ka salamat. Iba. Wala pa rin ako di ay. Actually, mga natong kanta, upat ra ka buok. Tapos ato na ning i-prolog. Repeat. Oo. Ginoo ko. Iba.